ang pipila sa mga nindot kaing punto sa atong ebanghelyo karon kinig yung gracias Ginoo or ang iyang gahom dili gyud exclusive. Unsa man siya, available para sa tanan. Mao na nga ni reklamo si Juan, ningon siya na may naggamit sa imo nga nagpapahawag mga yawa, nag-ayo sa mga masakiton, pero di man to nato kauban, among gibadlong. Ningon si Jesus, ayaw kay og nigamit sa akong ngalan, nigamit sa akong gahom, kauban na nato. Karon bisan din sa atong simbahan nga Katoliko, magsigi gitag lalis, no? Daghan kay tag mga gitawag na nato exclusivistic na kaayo nga mga view. Muna nga atong timan-an ang gahom nga ihatag o ang grasya nga ihatag sa Ginoo ngadto sa Santo Papa, ihatag nas Ginoo nga available sa tanang mga magtotoo. Kining pag-ayog masakiton, pagpapahawa og yawa, pagsangyaw sa maayong balita, dili ra ni para ra namong mga ordained ministers, labi na gyud sa Santo Papa, obispo, kung dili para ni sa tanan. Dili tingali pariha og degree, pero para gid ni sa tanan. Nilingay mong tupad, ing na mopapahawa na tagyawa, ing na ba? Ang nakaapan manggod karon kay ang atong gitan-aw nga murabag abi kay giordinahan man ni pari man ni mao gini siya labaw nya mo tan-aw sa tas obispo mao gini labaw, mo tan-aw sa tas Santo Papa mao gini labaw. Dili oy, kinsa may labing labaw para sa Ginoo, matud pa niya kadtong maliwat sa bata. O kinsa maning liwat sa bata, ang mga taong mapaubsanon. Munang ningon siya dire, kinsa ninyo, kay naglalis man sila kinsa labing labaw. Karon sana, naglalis sa dato mga government officials, kinsa gyud mas gamhana nila. Pero ang gusto dahil ni Kristo, ningon siya, kinsa ninyo ang gustong mahimong labing labaw sa tanan, kinahanglan nga mag-alagad mahimong sulugoon sa tanan. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Job sa unang pagbasa, nahug siyag labing taas sa mga tao sa kalibutan, kay sa version pa ni Satanas, pag meeting nila dito sa langit, kanidi si Satanas, ex officio member ni siya sa kanang mga langit nung mga authorities, kay representative siya sa impierno. Si Satanas ba makatog langit, kay pag meeting sa mga dagkog ranggo dito sa langit, ning apil mga yawa, ni apil nya gi-entertain sa Diyos Ginoo. Ingon na yung Ginoo, kita ka sa akong sulugoon dito, buutan kayo no, si Job. Ang yawa mang yun, niingon din siya, naingon na anak, kay gitagaan manimos daghan kayong pabor. Kung di na kuhao na tanan niya kanang grasyang iyang nadawat, di ka anak balikason. Ang Ginoo na ibaw na mandaan kaning yawa man gini, ako gini siyang ubanan. Kay anak man ginang yawa, anang mukuan gid ba, muhimo gyud iyang gimmick. Ato ning suwayan. Sige, ato as Job, buhata ang tanan nimong gustong buhaton, ayaw lang siya unsaa. Gibuhat sa yawa, gipamatay ang iyang mga anak ni Job tanan, patay iyang mga hayop, gipangawat, gipangtulis iyang mga ginsakpan, gipangpatay. Hurot gyud in one day, hurot gyud ang tanan nga gihuptan ni Job. Nahurot. O kamo pa kay pariha ato nga in one day, ikaw na lang usa magbarog, hurot nagkamatay imong anak, hurot
ang imong mga bahandi, tanan hastang imong mga tao hurot unsay imong isultis Ginoo nya, purti nimong pagbinuotan, purti gid nimong pagsunod sa gustos Ginoo unsa may imong ikasulti. Mahay dayon. Nakuha na kasiyawa. Kuha na siyawa. Ang mapaubsanon, bisag kuhaon pa ang tanan, nga naa nato, kung magpaubos ta, moingon ra gid ta, ang Ginoo mao'y naghatag, ang Ginoo mao'y magkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Mao nay prinsipyo ni Job. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nga atong gitubag, nga sa ganito, Ginoo, ipaabong ang imong dunggan o patalinghogi ang akong pagampo. Basta naalay Ginoo, ang atong paglaom dili mawagtang. Ang mga mapaubsanon dili moundang sa paglaom o pagsalig sa Ginoo, kay nasayod man ang mga mapaubsanon nga ang Ginoo dili gyud mahutdan sa grasya. Ug mao na ni ang makabuntog sa yawa. Mao nang ingos Kristo, labing dako ang labing ubos, kay ang mapaubsanon ra gyud makabuntog og yawa. Mao bitan ang ato mga leaders karon nga mga gagamit og garbo, naa man sila'y gahom, naa sila'y kwarta, pero na nag-away, giyawaan dinhi sa simbahan, mao gyapon na nag-away. Naay mga obispo nag-away, naa gani mga kardinal nag-away, gikontra ang Santo Papa, naa say mga pari nag-away, mga madre nag-away, labaw ng mga organisasyon simbahan na siging away, kontrahon pang pari sad kontrahon sang obispo ana. Ngano man tungod sa ato kunuhay gahom nga nahuptan nya ato yung gi-impose ang atong authority, labi nag bright punta bangi yun. Pero kadtong magpaubos, kadtong mosugot lag kuhaon ang tanan, unya ang gilauman ang Ginoo ra gyud maoy atong dangpanan, sos patay ang yawa diha. Way mahimo kay ang tumong dahil yawa nga mo kontra gitas Ginoo, motong iyang giingnan Ginoo, challenge ti ka. Kanas Job, balikason ka na, tagay kong chance. Himuon ko na si Job nga imong kaaway. Basig moingon sa doon ang yawa nga tos Ginoo, yung Ginoo kita ka padersiano, sige baligyag slat no. Ana, natukod na niyang iyang parokya, daghan na kay natukod, apil pa kapilinya, mga parokya, ingon sa nang Ginoo, kuhaon ko ng tanan padersiano, balikason jud kana. Ang unang kuhaon ang madre. Ay di ko mo balikas, kuhaon ang madre, bahala na diya. Ang sunod kuhaon ako mga igsuon. So di lagi apon ko na anad na mi ana, paralyzed pamagay ng usa. Anad na ko ana. Unsa pa man kuhaon? Kanang kolekta. Kanang iyang pasikat-sikat diya social media, daghan kay mo follow, daghan ang muyubit niya. Okay ra gyapon na nako, gisigihan na magay ko giyubit karon, pero I love them all, no? I love them all. Unsa kay kuaos Ginoo nako, no? Sa yawa. Tingali kani akong health, no? Kuaon ni siya, sakit-sakit na magani akong hawak, pero naayo-ayo man sad. Mga igsoon, dili ta makapangandak nga kaya nato atubangon ang panintal sa yawa. Kaya ang yawa is the most cunning being. Kamao kay siyang muigo nato. Ang ato lang yung gunitan nga di gid nato buhian, kinig yung pagpaubos. Dawato nato ang tanan nga moabot sa atong kinabuhi, sama sa gibuhat ni Maria, sama sa gibuhat sa mga santos. Si Saint Jerome giatake pod ni siya, gidaot pod ni siya. Pero ang iyang yung focus is unsaon ako nga ang pulong sa Ginoo masabtan sa kinabag-ang tao sa kalibutan sa mga magtotoo. Kunya kay itong panahon na ang Latin may sikat kaayo, the language of the church, ang Latin man, iya yung gipaningkamutan na matranslate og Latin uban sa iyang sakripisyo o paningkamot. O gikan ato hangtod karon
ang pulong sa Ginoo nasabta na natay Cebuano, Tagalog, Bicolano, bisag unsa na nga pinulungan, Indian, Chinese, nanagit tanang pinulungan. Nga naman, mas nindot nang makasabutas pulong sa Ginoo haron kamautang mo paubos. Kay ang pulong sa Ginoo mao gyud tinuod natong inspirasyon o kalig-on. Mo na dinhi di man kayo paspas ang atong slat o kahalin nya karon mauroy atong adlaw sa mga katikista, tigom ron atong General Assembly, atong iampo na ang mga katikista mahimog yung tinuod nga lig-on diha sa pagpanudlo sa pulong sa Ginoo pinaagis ilang mga binuhatan. Basi na lang makatikais ang ato mga leaders labi na dinis atong nasod ug sa kamanang na naggubat nga mga nasod karon nga magpakabana sila nga ang pulong des Ginoo mo'y sundon dili ang ilang pulong. Ang gahom des Ginoo mo'y sundon dili ang ilang gahom. Kay kung ang ato ng pulong ug atong gahom atong sundon, nakuha na ta siyawa. So kitang tanan dinhi atong himuon, atong kaugalingon nga alagad sa Ginoo, dili tigdiktar sa Ginoo. Kung doon na may mga dimalas, tawgon natog dimalas, dili nato kasab-an or balikason ang Ginoo o mahayan ang Ginoo, kung dili dawaton nga mapuubsanon sayod ta nga ninduton ra ni pagbalik sa Ginoo ang atong kinabuhi.